Mas may kusog ang bagyong Nando nga padayong naglihok sa dagat sa sidlakan sa nasod, partikular sa Luzon. Samtang habagat ug localized thunderstorms ang magdala og mga pag-ulan sa Mindanao. Base sa latest bulletin sa Pag-asa, udto kaganina ulahing nasiplatan ang tropical storm Nando sa 1,005 kilometers sidlakan sa Central Luzon. Naglihok kini pa west sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Sumala sa Pag-asa, ig-on sa bagyo ang extreme northern Luzon sa mga mosunod nga adlaw. Posible kining moagi o maglandfall sa Babuyan Islands Lunes sa hapon hangtod Martes sa udto o hapon o posible sab kining mokusog isip super typhoon. Hinuon sa karon wala pa epekto sa nasod ang bagyong Nando apan magpaulan ang habagat ug localized thunderstorms sa pipila ka lugar lakip sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, posibleng ulanon ang dakong bahin sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Barm ug Soxargen. Mga kapuso, magpabiling alerto kanunay sa pagbaha o landslide.